So may pinakadako, siguro pinakadako nung nasa lang na boss, yung mga kay nabagsak ko, ako na engineer. Feeling ako, Murag, something. Murag, pala na ako muti pinaka-major na ako nga, murag. Sala. So, wala ko nakapush gid sa ako pagka-engineer Sa ba. engineering ba? Sa engineering na. Kaya di ba kayo mo ba ito, frustration ba ninyo nga mag-engineer yun mo? Lagi. Why are we here, Ella? Because it's... Mama's birthday, but it was yesterday, but we're gonna celebrate again. Mama's birthday. Wait, Happy birthday to you. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. La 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 Abay ka mama, dali. Abay mama, abay mama. Happy birthday to you. Happy birthday, son. Thank you, Kayo. Oh, the other one, you blow the other one, and mama dito. Okay, dungan tayo. River now. Dungan. Ready, 1, 2, 3. Thank you. Yay! Happy birthday. Picture si mama. So, ladies and gentlemen, meet my mother. Isa. Si Mama Rosana. Muna yung mama. First time ba na ako ang ipakita ta ka sa vlog? Naaman pero mga So, nag-post ko sa akuan. Ikaw ba muna akong be? Kung naamoy pangutana sa akong mama unsa man. now. So, na yung mga question direct din naghana. Ano, post ikaw kita. Si Sheila Ranay Pabiosa. Oh. Daan ba sa gamay pa si Bernie Mother nakita na nimo og talent dili siya palakiro hihihi. Daan mo siya talent daan na ma-PR na siya daan. Palakiro pa ko wa ko nakita na. Pero talent na. Talent na nagyud. So, Talent sa dancing. dancing. Oh, dancing. Si Shariman Asilapis. Unsa ang unique kay Kuya Bernie kumpara sa uban ng mga bata sa bata pa siya? So kibali lugar sa mga bata nga lola unsa daw naka-unique sa kuha? Kuan ka ng sa ba unique siguro? Di mo ko sure kung unique kung hanap po bang mga bata ka ng kuan ka ng may mo karga-karga sa mama ba kana bang aron makauho ka ba patan may kamo may kag discarding nga unsaon matugtan ba ka ngana ba di ba? Di ba? Si kuya imo dayong ubanon may ka mangitag unsay rason nga makauho gid ko manangi di ba kung butan no. Sabi nga na Si Janet Muga Dapanas. Mader kinsa ang siawon sa imong mga anak og seryoso. Basta siya pa mo kabalo, tulo ra mi ka anak ni mama. Puro mi laki. Ako, eldest, ikaduha, si Rogin, ang doktor, nakaroon sa Tagum, shout out sa imo tol. O ang youngest dayon, Eugene Jr., 10 years among gap. Engineer siya karon nasa sa Manila. unsa tay pakutanaw sa So, si Awon sa si imong Awon, mga anak. siyempre, si Malvern yun, di ba? Si Malvern yun. Ay, mo din lang ang real name, Ay, okay, Malvern. Malvern. Si Awon Malvern, pero ang seryoso. Murag si Didin man. Murag si Didin. Oh no, si Didin or si Gigi. Pero si Didin, okay man po siya kung kuan. Pero kung kami may ni Didin, murag may pagkaseryoso man po si Gigi. So, daan nagyo ko nga ako'y Daan yun ka buwangon. nga. Oh. Daan yun ka ikaw, murag si Awon. Si Azik Inil Talibong Lauro. Wa ba ka nagbasol mader na imong anak si Bernie? Wag yun, proud kay ko kang Bernie. Kani si Cesar Mabilog Pasko, nganong gwapo man kayo imong anak te. Kuya. Uy, naliwat sa man. Liwat sa man. Sama. Tura ni-react ata liwat sa man doro. Liwat sa man. Liwat sa man. Mo ni kasi. Daan na ba si Rock si Brother Bernie? Kasi si Ro ka ng Bugoy murag. bugoy.
Daan na bagay ko ng bugoy-bugoy. Bugoy-bugoy dili nga bugoy nga kanang Naibisyo. na dili siya bugoy na kanang na may bugoy gud nga burag mangaway, di ba? Bugoy nga Sabay-sabay sa mga bugoy. sabay-sabay sa mga bugoy. Oo, no, tama. Kay friendly mo kasi Malvern Gudaan. Friendly, barkadista. Barkadista. Kapuko ng mga bulingot na silingan. Uy, si Remo, ganahan ko siya pangutang nakabalugid siya. Unsang idara na ni Kat si Bernie sa gate. Ay, bata pa si Malvern, di ba? Mga saka nikat-kat sa gate, katong nilusot sa gate, mga grade 2, mga grade 2, grade 3, ano? Mga no? elementary. Abroad pa si Papa tong time. Di ka-relate si Papa. Ha, si Hubert Yap, bitok-bitok Japon ang apelido sa imong earmats. Hilig yun. Bitok-bitok, kuhan na gina-screening. Ice cream rin na. Ngano napasagdan man sa kusina si Tita B? Insert ngano na lambok daw. Kuhan din na. Ay man mo kaon, na po yung makaon. Right. Sa una batay-batay man yung taka-afford yun mo na mo tayo makakaroon naka-afford na ta. Mader gyud sa pagbuhat ang dimple nga lawom ni Bernie. Actually, explanation na ni Didin, nga kanang dimple day, abnormality man day na. Lagi sa pagka-doktor ni Didin, kanang dimple, abnormality man na siya. Munang kami nila Jericho Rosales, mga Alden Richards, mga nagimi abnormality. Puro mami na dimple talang karon, puro may abnormal. Pero ingon ni Didin nga abnormality. Unsa imong gilihin ni Sir Bernie bitok-bitok? Atong buros ka sa ko. So far, wa mo ko makadumdum ka nang Nalilihi. wa mo ko kadumdum ka nang magnahilihi. Ako magtubag mo kahida. Nalilihi to. So far, wa ko na dumdum na lilipon. Nalang kay ganahan siguro ka Katong uno. nga tayo nga buros ka, tama. Nalang kay ganahan ka uno na. Ang imong ba nagrabe ka kuan na ito ka man dia. Pero lang sa una buntis ko sa imo kanang yung luod nang kay kanang mga karning baboy nga. Luod na siya. Muna ganahan ka mukha ng something aslom. Kani seryoso kay mo si Dayday Panilag. How to be a great mom and raise a very successful children. Does money really important in married life? Wala, serious kayo. seryoso kayo. Seryoso kayo nga pangutan ng mga gala. How to be a Great mom and raise a very successful children. Magkano ba kang successful kasi mong pag-raise? In a way, Sa karan? payon ko na happy ko, di ba kamo individually naman may murag wala naman gid mo nagkuan sa amo. Kanang mo your own life gud ba nga. Di bitaw pa sa uban nga kanang mag Salig pag salig sa sa mama, then maka-decision mo sa inyong own. Dili makuan kayo. Sa how to Great be a naman, good raise a mom. very successful. Yun sa nimo pag-raise. Ikaw na ba kay formula sa pag-raise nimo sa mga tulo? Kuan lang gyud ko. Ako di ba kuan gyud ko sa una sa inyo na kanang pag namoy assignment, kamo lang sa gyud di ba? Then later ipasagdan min ninyo. pasagdan lang sa inyong gusto brang ana. Inganas na ni mama, munuso na magmahay may kadi minya tabangan og project. Oh. Di kay minya kan bitong ingon gyud na kanang tudloan gyud bitaw. Pero mag-suggest ko Suggest na, kasi unsay Ang gusto ni mama kanang kung unsa gi inyong makaya or sa kamo gi mubuhat. kamo yung mabuhat. Kami kuan rami kanang suporta lang ko. Suporta lang gid, oh. Na tama. Pag dili Tapos- gyud ingon nga, sabi bang gini ka nang halos sila na magbuhat. Pero ako po dili ko timunal. Dili ko Di mas grabe na silingan na to. Kaya ang gipabuhat na atong silingan. Ano ba si kuan? Ano ba si Bilin? Pero ako gid burn kuan ko di ba? Wa man ka nakadumdum magbinun kuan jud ko kana explain ko tapos wala di gyud ko kuan na magbunal. So wala ibonal dili Wa di bonal. wa gyud ko nagkuan nga bunalan gyud. Istorya lang gyud. Pero kung na kami nila ako nang gihila. Kaya kinundo ko si mama gibonal lang ko sa inihila. Does money really important in married life? In a way, yes. But okay, lisod kayo, sa ano magpa-eskwela, sa pagpakaon. Pero dili gud po siya ang basihanan gud sa being happy or what. In a way, nagit po na siya. Ito kay wala mo kauno na, di ba? Unsa pagdako nganong buotan o matinabangon? Wow. Wow. Iso pagabalo. Ug bugoyon gamay. Gamay lang. Sa bagay, kanay nga na sa pagkabutan. Sa parents mo gyapon na, di ba? Parents man gyud na. So, yun sa nimo pagdala. Basta ako rin lang yun po, di ba? Musugo ako sa inyo, ano yung Sa assignment. bloodline. Sa bloodline na mo na. Kung di ko tikuan, di ko ka ng istoryahan lang yun, then so, kuha na sa imong responsibility. Kung dili mo makaya, at least musulti mo anong dili mo kaya, di ba? Tuduan po mo sa on makaya. Dagan kay mga pasakay nga mga kuan dili na ko pasawtan kay ngano daw gwapo daw ko Ay, ana. ayun na. Ayaw na kayo, laing kayo. Lain kayo paminaw. Yun sa pag-burning nga grabe kay katalented, kabuutan ana bro. Laing kayo bro, Lain. pasakay kayo nga mga Lagi, kuan. lagi. When si Jessie, what was the moment I hurt you the most when I was growing up? Sao?
So kay bali ako yung mga na sa imo ani. Kano sa man to nga na-hurt na ka, nga nagpadako ka. So kay pinakadako, siguro pinakadako na sala na boss mo magay. Nabagsak ko ako na engineer. Feeling ako mo lang to. Murag something. Murag pala na ko muti pinaka-major na ako nga murag Ano bagsak? sala. So wala ko naka-push gid sa ako pagka-engineer Sa ba. engineering ba? Sa engineering na. Kay di ba kay mo beto frustration ba ninyo nga mag-engineer gyud mo. Lagi. Do pwede man tag ito ma-revive yun, pwede man tato pero murag wa na gid siya tuloy-tuloy na gid siya wa na post tapos wala na nag-DJ na. Lagi, murag ang Ikaw ba na-frustrate sa kato? adi nga grabe nga frustration ko sa murag nakuan ko ka ba nga murag ang expectation ba ya ka nang tuloy-tuloy gyud ang eskwela ba, di ba nga ka nang graduated. Ikaw ba ya wala ba may nakapaso ba ya, di ba ka nang mga likuan. I-compare mo kanina no BGG nga nagpaso Nagpaso gyud sa nagi college, oh. procedure nga kung ni-graduate yun, sa imo ba ya? Wala ba yun? Wala gid tama tinuod na ako remember no. Kung mo kapaso sa ako sa Wala college kapaso, no. oo. High school ra. High school ra. Oh. Ako nang magrentahan ko ng gym Oh. para mapasok lang. Pagpasok kita, oh. Asa naliwat si Bernie sa pagka-jokeron sa akong amahan. Oh. Kasi mama na po siya yung humor niya. Oh. Sa combination niya. Ang pagka-dancer si Papa gapon, si Papa. O ganun yung mga question, siyempre, birthday mo nimo. Kana na lang, feeling nimo labi na sa mga mama diya. Nga ko anong sa imong advice sila sa pagpadako sa mga bata. Kaya siyempre, pero sa mo tama ka, pero mo siyempre, na kay doktor, na ba kay engineer, Oo. UP Diliman Galvin pa, tapos na din kay artista. Sa imong pagtuka, unsa pinaka-basic nga formula ang imong gibuhat para ingana nga ma-achieve namon imong mga anak? Pero dapat, sa gamay pa yun, tuduan yun sa kanang nganong, basta na ipabuhat, nganong imo nang buhaton. Okay. Yeah, nganong imo nang buhaton, explain na mo buhaton, masabdan niya nganong ang buhaton, nganong dili na nimo buhaton, dapat so tiyan nimo. Dayon, istorya ra gyud mabadalam dapat gamay pa gyud ikuan na gid ba na bang kaysa una bitaw na yun lang ako sa gamay pa dili pa allowed anak pa nga magtiglaan then hinahinay burag imo na siyang hinahinay na nimo siyang buhian gamay ba hinahinay until nga makasabot na siya ano ilang buhaton ano dili dayon ano siya kanang istorya lang good explanation. Okay. Para sa ako magod, di man gud ko believer sa kanang bunal gud nga pag nasayop bunal man nasay bunal. So dili po ka ng martial law nga style? Dili po ko. Kaya Okay. kung nag-grow man sa ko ana nga murag istoryahan na po ko. Kung na po ko tayo mga kanang murag bunalan pero murag may haplas akong tudlo kaya wa na gani nagkalima ko na wa na basta gamay ra gid ako mulumduman. Kung man ang believer ko na istoryahan o dapat example gyapon di mo kayo masikag ingon nga ayaw maglaag ayaw og ingana di ba din makitan po sa anak mo magyapon ka di ba dayon malimpyo ka din ikaw di mo ka malimpyo di ba murag kuan gid gyapon ang may example. Tama. So karon na itabo karon na tulo ra mi kabuok sa mga professional na wala mis balay mo ni silang duha. Murag mga single mo na, murag nilang mga paguminyo, way mga anak sa balay. Nagmahay ba ka nga tulo ra ka mong ibot, may pagdusi ka mong ibot. Sa tinuod lang kanang karon nga human mo graduate na mo. Wag mo ni kamay mo like ento. Ako gyud ang kuan yung kung sus kung nakabalo pala ko na artista na doktor na. Naotay upat ka mo doktor, duha ka tulo. Ay gidagan ni tani mo. Oh. Para na upat ka doktor. Upat ka doktor, na tulo ka artista, na lima ka engineer. Pagdagko na mo nga murag nahuman na ka sa So nakabalo din mo nga ingani ni ka mga kuan din. Oh, Pero nga ko naman lang matigulan ko sa abroad. Oh na. Saan mo magpa-eskwela? financial kwan man. Sa Wala gid sa financial una din. pero sa mo tama okay na gitong dulo. Kanang karon nga dagko na tanan mo yung kamas. Ang kuan nila na is Ulura man kay dapat madugangan. financial gyapon. Oh, money mo Ano na. yung makuan nimo nga tama rin mo kwarta diha. Wa? Tama. Kay si Papa, nandag ko, may labi ng ako og si Utol, si Doktor. High school na may ka naundang og abroad pa, di ba? High school naman. O tama, high school na. So since birth na mo gyud nga naging kalisod kay di ba lalim rinta-rinta ang mga balay, contractual, di ba? Sa mga gusto na. Sud kayo. Nya pila ra sundo. Oh. Dili man ka nagsugod med 12 pesos mo adlaw na to sa Pico. O 21. Oh. 21 adlaw. 21 pesos. Okay. 21 pesos. O Yan karon, ang may 22. o karon pati pagka-diabetic na liwat na sad mi may gala. Mo iwagi di ka duda. Anyway, napang grocery ta gamay sa inyo. Ay. Nay gamay ha, word nga gamay. Grocery gamay.
Ipag-grocery na ko si mama, 250 lang ang budget. Salamat ma. kay Berna, salamat ha. 250 ra mo, siyempre magikuha mo. After ada, wala mong po limit. 250 ra, siyempre. Bulad rin ma-afford. Once again, happy birthday, ma. Ay, thank you. Belated happy birthday. Thank you kayo. Tamaan yun, narbaho siya sa... Salamat kayo sa Thank you for the sa love. imong gikuan nga grocery worth Worth 55,000. okay. Thank you kayo. 55,000 bro. Bernie bitok-bitok imong anak tapos sa lugar 1.5 bro. Umaulo sa to eh. Lagi. 55,000. Salamat kay Bern. Ako ra i-link diri ang resibo. Ayaw link below sa video. Wala pa i-appeal. Nagpadala po 55,000 imong anak nga doktor po.